karon medyo na ako'y mga nadunggan, kamo mga poser, kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron tamo pag-abot sa panahon. Kining iman ninyo, pabayron tamo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon. Kay ingon pa sa igsoon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsoon. Pabayron tamo, timan-ina ninyo. Muna ang karon pa lang, ginalista ko na inyong mga pangalan. Paghuwat mo, because there will be a day of reckoning inyong mga gidadaot na pamilya o mga utok sa atong kabatanunan. Kapuya, ma-high blood, no?